Magisa taglamas guys kay magluto ta og manok. Atong gisahon daan sa kaha nya dayon ibalhin ni nato sa kaldero para largo na pagsabaw. Espesyalon talang na gisa ang mga lamas guys. O di ba? Agay kasakit. Ahos, atong unahong ahos para na siya nga mo brown. Luya dayon natong isunod guys, luya ni ha. Hihiwa ni pinatag-as kay para pawa sa langsi ba. Ato sinig ukay-ukayon kay para mukuan siya ba. Maluto mo brown. Dayon ang Bombay. Bombay day ato isunod ani guys. Simple ra kayo ang among handa sa adlaw nga tawhan ni Mibis. Kay kaning mga way kwarta ba at least na alay gamay nga pahinungod sa ihang second birthday ni Mibis. Nasa atsal tong gamay pila ka buok ba. Budget lang kay tas mga lamas kay pertis ang mahala. Tanganan sa nina to gamay pila ka buok nga kuan. Pila ka buok sili espada. Nya tangan din ni nato nya kuan gamay nga sibuyas dahonan. Puros lagi budget pack. Atong putlon para mo daghan. Ato din sa gulon para mo lami ba. Man na ato ning iop. Ato din ning i-transfer sa kuan kaldero. Ug karon nana sa kaldero ato nang gibalhin. Ato lang pong bali-balihon ni manok. Kay aron sad siya maluto-luto ba ang pikas-pikas aron mo brown nya. Samtang upa ato sa ning liso-lisoon. Kay nagkumanig liso-liso ato ning pakupson kay para tangan og sabaw. Karon luto na. Gibutangan na siya sa sayuti. Darag gift sa ato ang birthday celebrant ay dako kay tanan dako pa niya ang iyang gift. Atong tanaw unsa ni siya. Okay, gi-open na siyang mami. Tanaw mi bis. Tanaw mi bis dako kay kag regalo mi bis Dako pa jud nimo mi bis. Sige lang ka og pakwan ay. Are you happy mi bis? Wow, ang laki-laki ng regalo mo. Wow. Ano yan? Excuse me. Wow. Wow, ang laki-laki. Wow, Mibis. Kadako na Mibis. Wow, sakay na si Mibis. Musakay na si Mibis. Wow, ka-nice Mibis. Nice Mibis. Wow, sakay na mo drive na si Mibis sa iyang car. Nindot kag car Mibis. Beep, beep, beep. Beep, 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 Mibis. Beep, beep, beep. Wow, ang usa ay wag ni dool. Si Jide. Beep, beep, beep. Way battery. Wa man butangig battery ni mami. Way battery di na matingog. Wow. Wala. Padagandagan is Mibis. Wow, Mibis. Maligo sa kuya. Maligo sad sila. Sugsugan sa gang manghod. Agi sugsug ang maguwang. Di ba?
Hilak ang maguwang kay ang manghod sugsugan sad kaayo. Oh. Iya man siya ilogo ng cellphone, iya ilisan og trak-trak. No di mo musugot ang manghod na. Hilak na lang siya. Nangka gibuak ng nangka. Kaon na lang si Denver og nangka. Fight Denver, hotdan na tanan Denver ha. Hotdan nagkaon Denver, way kailog imo na tanan diha. Hi sa tong vlog di. Hi sa tong vlog. Hi guys. Hello guys. Plankis sa tong vlog. Plankis.